Kining iuli lang na ako niya akong asawa nga buktat. Oh, nga naman. Kagahapon pa lang ganyan magkikasal. Maula ginay problema pa. Paghani mo na mo gahapon. Pwerte mang tuwang-tuwang oy. Gidagat ko. Ay, Ayo! Nga na magsigit-singgit man, ug mga iyo. Wa mo gurgur ni singgit. Magsigit-singgit man hinoon, nga di man tabungol. Naamoy Xerox dirite? Pila man kasundrox. Xerox ba? Xerox? Sa ipagtuon ni mo sa mong tindahan. Butika? Kay naay detox? ay, Magtiayon, nagpa-check up sa doktor. Maayong buntag, Dok. Maayong buntag, usap. Ako ang tangipa-check up niya akong asawa, Dok. Ni dako man ang tiyan. Di ka ni siya buros. Kajut lang kay hilingon ko. Ginhawag lalo, Mrs. Yun na pa. Uy, murag, hangin maning sulod sa tiyan sa imong asawa, mister. Hangin? Uy, unsa gipagtuon ni mo ning ako, Dok? Bomba? Ay,